Maayong adlaw ug welcome sa Code Eskwela. Karon, ang atong hisgutan, casting. Una ta mo padayon sa unahan, ayaw kalimti sa pag-subscribe sa atong channel para updated ta sa bag-ong mga lessons ug mga videos. Casting. Unsay pasabot aning casting? Casting, converting a variable from one type to another. Pasabot ana nga sa C# natay konsepto nga pwede nato siya i-change ang data type sa usa ka variable from one type to another type or sa lahi nga type. Okay? So sa casting, naay duha ka sistema sa pag perform og casting sa C#. Natay implicit casting ug explicit casting. Okay? Sa implicit casting, ang pag-convert sa mga data types nato is implicit, meaning uh, pwede ka direct nga i-assign ang usa ka variable sa usa ka type padulong diretso sa lahi nga data type. Okay, so mo na siya. So example is ang value or ang usa ka variable nga int type i-assign nimo sa usa ka variable nga long ang data type. Okay, sunod ang kaning usa pod ka sistema is kaning explicit casting, meaning nga kinahanglan nimo i-declare ang unsa nga klase nga data type ang imong i-convert or i-specify. Okay? So mo na siya. So ato ang dito ta sa atong example para masabtan nato og klaro kung unsay pasabot aning mga sistema sa pag-perform og casting. Okay, dito ta sa implicit casting. So mo ni ang implicit casting, meaning diri ta sa line 18. Sa line 18 nag-declare tag variable no nga ing-ani. So int siya or integer type. Tapos diri sa line 19 gi-assign na to ang variable nga a as integer type padulong sa kaning long or b nga variable nga ang iyang data type is long. Okay? So atong tan-awon unsay output ana niya. So sa ning comment ning dire. Okay? So atong tan-awon ha unsay output. Paran ana siya. Okay? So okay siya. Gidawat lang gyapon sa b nga variable nato ang a even though lahi siya nga data type. Karon kaning casting posible lang ni siya kung related ang mga data types. Okay? So in case sa mga numbers, tan-awon na to ang reference no. So diri no i-check lang ning link nato diri. So mo ni siya ang mga integral types sa C# no. So kani siya nga mga data types built-in siya nga mga data types nga nagahandle og numbers. So mapansin ninyo no nga pwede ta mag-cast. So gikan sa integer mao lang ni iyahang size padulong sa long, meaning ang long pwede kaayo mo dawat og integer nga data type tungod kay mas dako man ang capacity niya, pero dili siya pwede nimo baliktaron nga ang int isulod nimo or i-assign nimo sa usa ka ang long i-assign nimo sa usa ka integer nga variable. Okay? Tungod kay para gud anang nagbutang kag basket nga gamay padulong sa dako nga basket. Pero dili nimo pwede ibutang ang dako nga basket padulong sa gamay nga basket. Okay? Kay dili gina siya maigo. So ingana ang atong hinumduman aning casting sa mga data types. So ingana siya. Same goes with sa katong floating type nga mga or floating point or katong mga na mga decimal places. So pwede ka mag assign og float padulong sa decimal or padulong sa double. Okay? So ingana ang konsepto niya. So from smaller size pwede siya padulong sa larger size pero dili nimo siya baliktaron nga large size padulong sa small size nga data types. Okay? So ingana atong hinumduman aning implicit casting. Okay? Mo na siya para sa built-in data types. Okay? Pwede po na siya ma-apply ang implicit casting sa objects. Okay? Dire natay example nga objects no. Natay child nga class nako gi what daan basic lang kayo natay parent nga class o child nga class nga nag-inherit sa parent. Okay?
So nakita ninyo no nga related lang ni nga mga classes o kaning mga objects nga gi-declare na to related ni sila. Okay? So dire nag-declare tag object nga or variable nga child A of type child. And then nagbutang punta diri og minsan line 23 nag-assign tag child A padulong sa parent B. So kani siya acceptable ni siya tungod kay ang child is derive man sa parent. So pwede na siya. So I confirm na to no nga muran gyud siya. Okay? So na nigawas na to or ni-output na to ang John nga name. Okay? Ana siya. Pero kung baliktaron nimo na siya, dili na po na siya possible kay mao lagi tong ang konsepto nga ang parent dili pwede dili pwede ang child mo dawat og parent. Okay? So ingana ato ang dapat masabtan aning casting sa mga objects o classes. Okay? Karon dito ta sa explicit casting. Sa explicit casting, need jud nimo nga i-identify or specify ang target nga data type. So dirit no, kita ninyo sa line 27, line 27 nag-declare tag double nga data type, meaning decimal ni siya no, na ay decimal point. Tapos ang kaning A i-assign na to diri sa B nga data type of type int. Karon ang mahitabuan ni is tungod kay ang kaning B mudawat lang og mga whole numbers, meaning maputol ning value sa ato ang B nga variable. Okay? Dili na ni siya makumpleto ong pareha nga sa original nga value nga gi-assign nato nga A. Kay gi-cast na to siya. Nganong kinahanglan ni siya tungod kay dili kung gidiretso nimo siya ingana, dili ibal-an sa compiler kung unsa ni siya, unsa na to pagsulod-an ni sa int sa target nato nga variable kaning B nga integer. Okay? So need na to mag-specify og int. So ingani ang pagbutang na to sa ingani ang syntax sa cast. Okay? Isulod nimo siya sa parenthesis and then ang data type. Okay? So atong tan-awon ha. Para nato siya. So kung nakita ninyo sa output 1 2 3 4 5 wala na 6 kay integer lang man, whole numbers lang ang kuhaon niya, okay? So ingana ang sistema sa explicit casting. Tapos same goes sa objects, kung mag-handle tag mga objects. Okay? Kani siya, nata example diri no, nag-declare tag child A, type child, and then gibutang nato siya sa diri sa child B nga of parent type or ang base type niya. Karon pwede na to na siya i-unwrap or i-unbox. Okay? Muna siya mahitabo. I-unbox ang kaning child B nga variable. Tungod kay nganong posible na siya tungod kay ang original nga nga value ani nga gi-initialize na to is of type child. So possible na siya. Okay? So dili mag-complain ang valid na siya nga operation sa C#. Okay? So nag-output lang gyapon siya og name nga John. Okay? So ingana ang konsepto sa casting. Okay? Mura naka-mention kog boxing or kanang i-unbox niya or kanang i-unwrap. So kana siya nga konsepto maghisgot pud tag katong boxing ug unboxing sa sunod nato nga lesson. So mo lang natong hinumduman aning casting no nga sa C# pwede ka mag-perform og casting sa either sa built-in data types or sa mga objects nimo. As long as related ang mga data types nga imuhang gina-operate, okay? Or gina-code or gina-trabaho. Okay? So ingana siya. Sa kanunay, uban nilang kuninyo ug magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.